Nawo, eh. Sugas uwan. Gaya man aning imsay, uy. Uy, Mars. Kaya man ni mo, uy. Ganyan na kay ko diri. Uy, mingo man kay ilang balay. Wala, Gisa? Wala, mingo. Basta mingo, Mars. Ganina na ko na. Mingo ko, wala ko nadunggan tao. Naragro na silang food. Uy. Masig. Pagbuka ni ina Gisa. Maganda sila sa sud ba? Nagdupang siyang bana. Ang maulagi mo sila natawag po sila. Tinguan na baron. Ayun ba do? Kus ka imong tingog, basig ako madunggi imong tingog nga. Awa ka sa kunikon ganun. Ang kurata na. Kunin mo. Atong dukipon. Buko na ko ng ilahi. Sira ka. Sige, sige. Kailangan na sa sud. Karon na ina. Tagduga lang si Parts. Basta ang tanong ko. Suspect sa kang dugayag. Ingan ka nga pagdali. Hindi pa ko tuwa. Sa tanin mo dito kay bakong uwan kayo. Hinay pang sagatugan niya karon kusog mga ayon. Mga man ilamers. Ay, babawa na biya ka ba sa tinguan na bagong kasal kami sa siya. Andi mo na nimo sa Pero kinahanglan yung tuktuko na to, Mars. Kay kumusta? Buhi pa ba ka na tong amiga din ha? pag atong tutukon, nuga ko nga nibot. Ada, suwaya na to. Ikay tutukon. Ayo! Mars! Mars, Gisa! Ayo! Ayaw na lang nabitin, wala ninyo. Tingog na, Mars! Kinsa na? Oh, na si Gisa? Nara. Mars! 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 Ali, Mars! Kay, may duaw, entaw minimo, Mars. Kay bago biya mo kasal. Mingo minimo taon kay wala man kay gawas-gawas sa imong payag. Sukat pagkasal nimo. Ay, may ngodto din na. Tay. Hala. Uy, nasakit ni si Gisa? Wala ay. Kape ako, Mars. Basta anime ka? Gisa? Dili. Kape na, Mars. Kapoeira. Ano naman ni si? Ay, alis, sandali, Mars. Kaya mag-chika ta, Mars. Kaya bago biya ng kasal mo. Sige. Bakit sige tingnan? Ay, si Maria Labo? Sige, Mo Maria Ima. na kang Maria Labo, Mars. Oh, Mars. Anong kuki ba? Alis, hindi kayo maglingkod ta. Baka mag-chika ta. Kakaon na ni daw? Kana, gipakaanan ako, taga-oras. Stress na ni Mas. Wala, stress. Magkasal na stress. Ari lang ko. Anak ko da, ari lang ko dire ay. Kamera. Sige, pagchika lang mo niya. Mars, kumusta man ang tao ka, Mars? Uy, kumusta mo? Bagong kasalingkod sa Mars. Dali, Mars. Ay, Mars. Ano ka, Mars? Nakigubag imong lubot? Nagubad. Wala ay. Ano mo ka? Dili ako mo din na. Mars, hindi ka. Paslakan mo. Isa mo sa Mars. Wala din nagbangag yung mga tubangan. Gi-apel mo dyan mong lubot. Ano man na, kung ba na Mars ka na, mas makakitagbangan, apilan niya yung paslat. Nagali akong ilong Mars, kay talo ito yun eh. Hindi pa wala, apil ko nagpaslat. Anak Mars, ay, mo din ng lagong Mars, okay na ka Mars. Okay na na. Kaya Mars, kakilid mo lang ba? Hinay lang lingkod. Ang pikas nimong lubot, ibabitay. Ang pikas ipalingkod. Ito sa bukas, anong ino-ino dyan sa, uy! Sa bukas, ino-ino. Indo, minimo diri kay, wala naman ka na mo nakita ni sa kasimana niya. Porti naman hinunin bis kay mo blooming ka kay sigihan kag kakuan. Porti naman nang laguma si mong naong. Isa. Mura ka bang kita ng ungo nga may tugtog? Hindi niyo ako, ito mo. Ay, saba ako alam na. Wa may tugganay Mars. Ako naman. Say ka lang, nabi kay baga turjik ba? Turjik. Turjik Sukat ba kasal? Mo lagi. Ang gando. Isa, mura na. Sige kay kalawasan ng Iba na, mura naman naglumatok. Di man kalong alaw, di butlog, suksok na isa. mo lagi Mars. Ay, kinahanglan sa usa ka adlaw ka. Napo. Uy, Gisa. Mo Mars. Ay, Gisa, di ka abtaguan. Tingwang. Nya samot na karon gawan-uwan ra ba na. Lagi, Mo may Gisa. pawayay. Ay, ang gusto gali ka no, get 20. Mo ka tama gusto ko ka anak Mars. Isa. Aka mo ganang mo 20 Mars. Ay, dili sad ko anak Mars. Ay, Sa. yawan sad ka anak. Mura na magamay ka pa. Ito na, ang 5 Gisa. Ato na ba ng 20 Gisa na? Oh, nawa, ito eh, tungkol sa kapalugsaw ka. Katulsyan ko na po. Uy, che. Maho, guro ka rin ha mo. Sige na pagpayot mo. Ano mo naman anak at anak ko Gisa na kaluod. Sakit lang kay kagalawasan na din, Mars. Lab. Love! Dali na lab. Sunod na. Ay, na naman, love! Magsugod na tayo no, sa tusok. Gayong uwan no. Wala nang balik na kabuhi si Pida Junior. Gisa. Ano ko, dugaan ko. Dili na ay. Mars, Ulian na sila. Mars, tabangin ko niyo, Mars. Ay, di na ko na. Ang sana katabang ni mo, Mars. Uy! Kanang love! Kadugay. Love, pwede ka na. Mare. Panguli lang sa mo. Love! Nabuhi naman sa Junior lab no. Mars, ayaw na sa taon na. Ayaw sa mukuli, Mars. Nga, Mars. Kanang love.
Para una buhi na sa junior. Love. Love. Pwede. Pero ay sa tawag pala pa ni mo. Oo na man pala ba ni. First, uy. Ang paway man may panagsa. Napa man to gabiin, pag hapon. Umaga na lahi sa to, lahi karon lahi hapon, lahi Love gabi. kapuya na may love. Pwede sila nang pagmahal. Ay, sa taon ang nagsa. Uy. Ubalibat din na ng butangan ay bahala ituluhan Oo, umam gay na. Okay ra? Ko si mo kira lang dili para pulit na pala. Kapuya may love. Sige daw. Oo, okay ra ko. Musugot lang sila kay total mabasa ra man yung duhag mawanan. Manoy mo na ko. Okay ra kay Ni, first. yan sa ka. Ayaw na first. Dili ra kay ni first. Dili ra first. Okay ra gid. Kaya ko na. Dali ba?